Mga igsoon uban sa atong katuyuan nining Santos nga misa, atong apilon diha sa atong mga pag-ampo ang mga intensyon, petisyon ug mga pasalamat sa mga devotos ni Señor Santo Niño. Ato sabian po ang tanang mga masakiton ug ang mga tig-alima kanila. Mga igsoon, naghiusa kita karon isip usa ka banay sa Dios sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panagig-usa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaw sa kaninyo. Mga igsoon, karon Domingguha ato nang gibuksan ang panahon sa Adbyento, panahon sa atong pagpangandam alang sa kapaskuhan sa pagkahimugso sa Ginoo diha sa atong taliwala ug panahon usab sa atong pagpangandam sa iyang pagbalik. Busa mga igsuon, aron maandam kita sa pagsaulog nining Santos nga misa, diha sa kadali nga kahilom maghinulsol kita sa atong mga sala ug pangayoon ta sa Dios ang iyang kapasayloan. Busa muingon kita, nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan, o kaninyong mga igsuon nga nakalapas akong dakuuyamot sa una-huna sa pulong sa buhat o sa wala pagbuhat sa kainang lang buhaton. Kaya akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ko kang Santa Maria kanunay ulay sa tanang mga anghel o mga santos o kaninyong mga igsuon aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Kaluy kami. Mag-ampo kita. Makagagahom nga Dios, itugot sa mga nagtuo kanimo, nga madungagan ang ilang kusog sa kabubuton alang sa pagbuhat ug maayo. Aron sa ilang pagsugat kang Kristo nga taliabot, mahimo silang takos sa paglingkod sa iyang tuo diha sa gingharian sa langit. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buyog hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Tinutlo gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Kini mao ang mensahe sa Dios nga iyang gihatag kang Isaías, anak ni Amos, bahin sa Huda ug sa Jerusalem. Sa umaabot nga mga adlaw, ang bukid diin mahimutang ang templo, mahimong labing taas sa tanan, mulabaw kini sa kabungturan. Daghang kanasuran magambahan sa pag-adto didto, ug ang katawhan moingon, manungas kita sa bukid sa Ginoo, ngadto sa templo sa Dios ni Israel. Aron tultulan kita niya sa iyang mga dalan, ug maglakat kita subay sa iyang agianan. Kay gikan sa Sion, mugula ang balaod, ug sa Jerusalem, makigsulti ang Ginoo sa iyang katawhan. Husayon niya ang kanasuran, ug siya'y maghusay sa daghang katawhan, ug ang ilang mga espada himuon nilang punta sa daro,
ug himuong galab ang ilang mga bangkaw. Dili na mag-away ang kanasuran, ni magbansay pa sila sa pagpakigubat. O kaliwat ni Jacob, ngari, maglakaw kita diha sa kahayag sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo. Nalipay ako nga giingnan ako nila, mangadto na kita sa balay sa Ginoo. Nalipay ako ngagingnan ako nila, mangadto na kita sa balay sa Ginoo. Nalipay ako kay giingnan ako nila, mangadto na kita sa balay sa Ginoo. Ug karon nagabarog na kami sa tugaran sa imong ganghaan, O Jerusalem. Nalipay ako ngagingnan ako nila, mangadto na kita sa balay sa Ginoo. Jerusalem nga gitukod, ingog usa ka syudad, nga gipundok sa kahiusan. Ngadto kaniya nanungas ang mga tribo, ang mga tribo sa Ginoo. Nalipay ako ngagingnan ako nila, mangadto na kita sa balay sa Ginoo. Sumala sa kasuguan alang sa Israel, aron pagpasalamat sa ngalan sa Ginoo. Diha kaniya gipabarog ang mga lingkuranan sa hukmanan, ang mga lingkuranan alang sa balay ni David. Nalipay ako ngagingnan ako nila, mangadto na kita sa balay sa Ginoo. Pagampo kamo alang sa kalinaw sa Jerusalem, mulampos unta sila nga nahigugma kanimo. Maghari unta ang kalinaw sulod sa imong mga paril, ang kauswagan diha sa imong kabalayan. Nalipay ako ngagingnan ako nila, mangadto na kita sa balay sa Ginoo. Tungod sa kong mga kadugo ug mga higala, muingon ako ang kalinaw maanaa kaninyo. Tungod sa balay sa Ginoo, ang atong Dios,
Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Roma. Nasayod kamo unsa nang taknaa karon. Mao na kini ang panahon nga angay kamong magmata. Kay mas duol na karon ang atong kaluwasan kaysa pagsugod ta sa pagtuo. Hapit na matapos ang kagabhion ug duol na ang kabuntagon. Busa isalikway ta ang mga buhat nga iya sa kangitngit ug isulob ta ang armadura ingon nga mga sundalo nga iya sa kahayag. Magbinuotan kita sa atong pagkinabuhi ingon nga mga tawo nga anaa sa kahayag. Dili sa ilabihang paghudyaka o paghubog-hubog, ni sa pakighilawas o sa kalawayan, ni sa pakig-away o sa pagkamasinahon. Hinunua isulob ang Ginoong Hesukristo ingon nga armadura ug ayaw kamo padaog sa lawasnong kaibog. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ang pagbasa sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, ang pag-abot sa anak sa tao may sama sa naitabo sa panahon nino. Ingon sa mga adlaw sa lapa ang lunop, ug ang mga tao nagpadayon sa naanda nilang buluhaton sama sa pagkaon o pag-inom. Ug nagbinyuay hangtod gayud sa adlaw nga misulod si Noe sa arka. Apan wala sila masayod sa nahitabo hangtod nga ang lunop miabot og mibanlas kanilang tanan. Ingon unya niini ang may tabo inigabot sa anak sa tao. Niadtong panahona duha ka tawo magtrabaho sa uma, ang usa kwaon ug ang usa ibilin. Duha ka babayi magaling og pagkaon, ang usa kwaon ug ang usa ibilin. Busa pagbantay kamo, kay wala kamo masayod kung unsang adlawa mo anhi ang Ginoo. Hinumdumi, kung ang agalon sa panimwalay nasayod pa sa takna nga iabot sa kawatan, magtukaw gayud siya ug dili mo tugot nga ang kawatan mulungkab sa balay. Busa kamo usab kinahanglan mag-andam kanunay, kay moabot ang anak sa tao sa takna nga kamo wala magpaabot kaniya. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo.
Mga igsuon, sama sa akong giingon kanina, ana-anak kita karon sa unang Domingo sa panahon sa Adbyento. Panahon sa atong pagpangandam alang sa Pasko sa pagkatao sa Ginoo ug sa iyang pagbalik. Panahon sa pagpangandam. Ug karong Dominguha adunay suwat pamalandong ang atong hinigugmang Arsobispo sa Sugbo, si Arsobispo Alberto Uy, ug tuguti ako sa pagbasa niini. Mao kini ang iyang suwat alang sa opisyal nga pagbukas sa sinudanhong panaw paingon sa 2034 sentenaryo sa pagkahimugso sa Archdiocese sa Sugbo. Instead of a homily, ang maminaw kita sa suwat pamalandong sa atong arsobispo. Mga igsuon kung kaparian, mga reliyoso o ginigugmang mga laiko sa Archdiocese sa Sugbo. Usa kini ka makasaysayong adlaw, atong pagasugdan karon ang siyam ka tuig nga sinuduhanon nga pagpanaw padulong sa sentenaryo sa pagkabugna sa Sugbo isip Archdiocese. Mulakaw kita nga manag-uban, usa ka simbahan, usa ka katawhan nga puno sa paglaom. Ubos sa tema Archdiocese of Cebu 2034, Journeying Together as a Church Fully Alive. Ang Adbyento mao ang labing tukma nga panahon sa pagsugod ning maong panaw. Ang Adbyento mao ang paglakaw, pagpaabot, paglaom ug pagpangandam. Buhaton nato kining tanan karon, dili mag-inusara kundi maghiusa. Sa unang pagbasa, gihulagway ni Propeta Isaias ang usa ka talan-awon sa katawhan nga mitungas ngadto sa bukid sa Ginoo. Nagkadaiyang katawhan, nagkaiyang kasaysayan, nagkadaiyang pinulungan. Apan nagkuyog sa paglakaw tungod kay ang Dios nagdasig kanila nga mahimong usa ka pamilya. Kini ang synodality. Kini ang atong gilantaw nga mahimong sama ang Archdiocese sa Sugbo. Sulod sa siyam katuig, mag-uban kita sa pagtungas. Ang mga pari uban sa ilang katawhan, ang mga reliyoso uban sa ilang komunidad, ang mga pamilya uban sa ubang mga pamilya, ang kabatanunan uban sa mga idaran, ang mga adunahan ug mga kabus, ang syudad ug kabukiran, ang kaislahan ug mga mainland. Si Isaias nag-ingon, "Umari kamo, manglakaw kita diha sa kahayag sa Ginoo." Ang atong sinuduhanon nga panaw, dili paglakaw sa kangitngit, kundi paglakaw sa kahayag sa Dios. Masaligon kita nga dili mawala, bisan kun dili pa nato makita ang kinatibuk-ang agianan, tungod kay anaa may Dios nga mugiya kanato. Ang takna miabot na nga angay kamong magmata. Matod pa ni San Pablo sa ikaduwang pagbasa. Ang Adbyento, magpukaw nato. Ang sinuduhanon nga panaw, magpukaw nato. Ang mga pahingnanglan sa katawhan, ilabi na sa mga kabus, sa mga survivors sa katalagman ug mga biktima sa korupsyon, kinanglan makapahigmata usab nato. Tinaw ang mensahe ni San Pablo, pagmata, isalikway ang mga buhat sa kangitngit. Ang kangitngit sa kawalay gana, pagkabahin-bahin, klerikalismo, korupsyon, chismis, garbo o kawalay aksyon. Dili kita magapanaw isip simbahan nga buhi kung nakahitulog pa ang atong espiritu. Ang tawag sa Adbyento mao ang tawag sa atong sentenaryong panaw, pagkinabuhi ingon ug mga anak sa kahayag. Sa Ebanghelyo miingon si Jesus, "Pag mabinantayon kamo, kay wala kamo masayod kung kanusa muanhi ang Ginoo." Gitawag taniya dili aron hadlukon sa umaabot, gitawag taniya aron paandamon.
Ang mga tao sa panahon ni Noe wala makasabot sa mga panghitabo, wala mangandam, ug wala magtagad. Kita dinhi sa Archdiocese sa Sugbo, dili angay mahisama nila. Kung gusto natong makaabot sa sentenaryo, igong simbahan, buhi kaayo, kinahanglan magmatngon kita. Maghimata sa tingog sa kabus, maghimata sa agulo sa kinaiyahan o kalikupan, maghimata batok sa korupsyon nga nakapaalaot sa katawhan, pagkahibata sa kabatanunan nga nangita og kahulugan, maghimata sa mga pamilya nga naapiki og nagantos, maghimata sa mga pari nga nanginanglag suporta o paging-uban, mahigmata sa mga tao nga nakalimtan o nasalikway. Ang natulog nga simbahan dili mahimong sinuduhanon nga simbahan. Magmata na kita ug magkuyog sa paglakaw sunod kang Kristo Jesus. Nalipay ako nga giingnan ako nila mangadto na kita sa balay sa Ginoo. Ang salmo ning Dominguha dili lang usa ka tubag kundili mao kini ang atong awit sulod sa siyam ka tuig. Ang atong pagpanaw padulong sa 2034, maglakaw kita uban ang kalipay dili kahadlok, uban ang paglaom dili pagduwa-duwa, uban ang panaghiusa dili panagbanggi. Manglakaw kita kini ang synodality, nga malipayon kini ang simbahan nga buhi, ngadto sa balay sa Ginoo kini ang atong tumong. Unsa man gyud di ay ang hulagway sa usa ka simbahan nga puno sa kinabuhi. Ang simbahan tinuod nga buhi mao ang simbahan nga maminaw pag-ayo sa espiritu ug sa usag-usa, labi na sa mga huyang, samaran ug sa mga dili mahinungan. Maglakaw nga mapabsanon, dili ibabaw sa katawhan, dili likod sa katawhan, kundili uban kanila. Muserbisyo nga tinuoray, ilabi na karon nga naguba ang kinaihan, daghan ang naglisod tungod sa kapobrehon ug grabe ang korupsyon. Mahimong kabag-uhan nga maisugon sa pagdumala, sa panudlanan, sa transparency ug sa mga pastoral nga mga prioridad. Magsangyaw nga mahilipayon, ingon misyonerong kadasig ni San Pedro Calungsod ug Alangdong Teopilo Kamumot. May gugma ug mutahod sa kinaiyahan ug kalikupan, kay ang simbahan nga buhi manalipod sa Dios nung gasa sa kabuhatan. Mupalig-on sa kayusahan tali sa mga kaparian, reliyoso, laiko, pamilya, kabatanunan ug komunidad. Mga igsuon, kini ang atong kapanahunan, kini ang atong kaakuhan. Niadtong 1934, nahimo kitang archdiocese. Ning 2025, magsugod kita sa panaw padulong sa isa kagatusan nga kasumaran sa iyang pagkamugna. Ang paagi sa atong pagpuyo sa musulod nga siyam ka tuig, maoy maghulma sa archdiocese sa Sugbo nga maoy panulundon sa atong mga kabataan. Kini ang tawag sa Dios. Kini ang misyon sa Archdiocese sa Sugbo. Kini ang atong hiniusang pagpanaw. Sa katapusan, mao kini ang atong hiniusa nga pag-ampo alang sa maong sinuduhanong panaw. Ginoong Hesus, sa pagsugod ni ining sinuduhanong panaw padulong sa among sentenaryo, ablihi ang mga dalunggan aron maminaw. Abli ang among mga mata aron makakita. Abli ang among mga kasing-kasing aron may gugma. Abli ang among kamot aron mga lagad. Himoa kaming usa ka simbahan puno sa kinabuhi. Simbahan nga mapabsanon, magtuon sa pagtuo, mapasalamaton nga magsaulog sa pagtuo, ug may gugmaon nga magsaksi sa pagtuo. Señor Santo Niño, giyahi kami. Santa Maria, Beren sa Guadalupe, iampo mo kami. San Pedro Calungsod, ug Alangdong Teopilo Kamumot, ubani kami sa kanunay. Amen.
Nilagdaan ni Arsobispo Alberto S. Uy Didi, Arsobispo sa Sugbo. Ato untang pamalandungan ang pulong ug pamalandong sa atong Arsobispo. Amen. Ug karon manindog kita ug atong ipadayag ang atong pagtuo. Nagatuo kami sa usa ka Dios ang Amahan nga makagagawom sa tanan, magbubuhat sa langit ug yuta ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Jesucristo ang bugtong anak sa Dios. Sa katulog adlaw nabanhaw siya, aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit, ug nagalingkod sa tuo sa Amahan. Mubalik siya nga mahimayaon, aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ug ang magahatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa Amahan ug sa Anak. Gisimba siya og himaya, ug gisulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa santos katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa umaabot nga kalibutan. Amen. Kay mituo man kita nga ang Dios muanhi aron sa pagtabang kanato, atong dad-on ngadto kaniya ang atong mga pag-ampo ug muingon kita, mapaangurong Dios patalinghugi kami. Nga sulod ni ining panahon sa Adbiento, ang tanang mga matuohon sa tanang dapit, makaandam alang sa pag-abot sa Ginoo. Mag-ampo kita. Nga ang mga pulong ug ang mga mithi ni Kristo makakaplag og luna diha sa kasing-kasing sa tanang katawhan nga naghinam-hinam sa pagsaulog sa Pasko sa iyang pagkatao. Mag-ampo kita. Nga ang mga kanasuran nga anaa sa gubat, sa kakabus o sa tawhanong pag-antos, makasinati sa kalinaw nga bugtong si Kristo ura ang makahatag. Mag-ampo kita. Nga ang mga masakiton ug sila nga nanag-antos sa tumang kahingawa, makatagamtam na sa makaalim nga gahom sa atong Ginoo. Mag-ampo kita. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Mag-ampo kita. Alang sa kabatanunan, nga mamati unta sila pag-ayo sa tawag sa Dios, ngadto sa pagkabalaan, ug magpabilin nga abli sa pagpahinungod sa ilang kinabuhi, alang kaniya, pinaagi sa bokasyon sa pagkarelihiyoso ug pagkapari, labi na sa Order of Saint Augustine. Mag-ampo kita. Nga ang mga nangamatay, magpuyo na diha sa kahayag nga walay pagkapalong, didto sa langitnong gingharian. Mag-ampo kita. Makagagahom nga Dios, sa imong kamot, gipanalipdan mo ang imong piniling katawhan. Dungga ang mga pag-ampo nga among gipangayo, pinagi ni Kristo, among Ginoo. Amen.
Mga igsoon, pag-ampo kamo aron ang akong inyong sakripisyo, dawaton ta sa Dios nga amahan nga makagagahom sa tanan. Suwaton ka sa Ginoo sa sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa kadayon himayag sa iyang ngalan, alang sa kapaspasan ng niyang santos nga simbahan. Dawata Ginoo ang mga gasa nga among gihalad gikan sa imong mga hatag. Ug ang mga nagpulos sa among pag-alagad dinhi mahimo unta alang kanamo nga pasalig sa ganti sa kaluwasang tunhay. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Nausap kanin, Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. ang nagibayaw nga sa Ginoo, Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. angay umata, Santos nga mahan Dios nga tunhay ug makagagawong sa tanan. Angay matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Kay sa iyang pagpaubos aron pakikitipon kanamo sa magtao, gituman niya ang laraw nga gihimo mo kaniadto ug gibuksan niya alang kanamo ang dalan sa kaluwasan. Karon malaumon nga ang gisaad nga kaluwasan makab-ot namo. Nagapaabot kami sa adlaw kanus-a si Kristo among Ginoo mubalik dinhi nga mahimayaon. Ug busa uban sa mga anghel sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya duyog silang walay hunong nga pag-awit. Santos gayud ikaw, Amahan, ug gidayeg ikaw nga makatarunganon sa imong mga binuhat. Pinaagi sa imong anak sa Jesucristo among Ginoo, ang tanang kinabuhi, tanang kasantos nagagikan kanimo sa gahom sa Espiritu Santo. Sa tanang panahon, nagatigom ikaw ug mga tao alang kanimo, aron nga gikan sa silangan hangtod sa kasadpan o sa kaputli nga gasa, ikahalad alang sa himaya sa imong ngalan. Busa, Amahan, ania kining mga gasa, himua kining balaan pinaagi sa gahom sa imong espiritu, aron mahimong lawas ug dugo sa imong anak nga si Jesucristo among Ginoo, nga misugo kanamo pagsaulog niining misteryo. Ni anang gabii nga siya gibudhian, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo ug midayeg, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab ug midahig.
Mihatag ni ini ngadto sa iyong mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mo ang kalis sa akong dugo sa bagong tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Amahan, sa paghandom sa kamatayon nga giantos ni Jesucristo alang sa among kaluwasan, sa iyang may mayaon nga pagkabanhaw ug sa iyang pagkayab nga nasa langit, kami andam sa pagsugat kaniya sa iyang sunod nga pag-anhi. Nagahalad kanimo nining santos ug buhi nga sakripisyo dinhi sa pagpasalamat kanimo. Kay himuti pagsud-ong kining halad sa imong simbahan, dawata kining biktima kansang kamatayon na kapahiuli kanamo nga na kanimo. Itugot nga kami nga gialimahan sa iyang lawas ug dugo, mapuno sa Espiritu Santo ug mahimong usa ka lawas ug usa ka espiritu diha ni Kristo. Himoa kaming halad nga tunhay alang kanimo, aron makaambit kami sa kabilin uban sa imong mga pinili, una sa tanan uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni Sano sa iyang bana, uban sa mga apostol ug mga martir, uban ni San Nicolas, ni San Agustin ug Santa Monica ug sa tanang mga santos nga among gisaligan nga mutabang kanamo, pinaagi sa ilang makanunayong pangaliya nganha kanimo. Itugot amahan nga kining among sakripisyo nga nakapahiuli kanamo nganha sa atong panagigalaay, makapadangat sa kalinaw ug kaluwasan sa tibuok kalibutan. Liguna diha sa pagtuo ug pagigugma ang imong simbahan nga nagapanaw dinhi sa yuta, sa imong sulugoon si Leo among papa, si Alberto among obispo ug sa tanang mga obispo, uban sa tanang mga pari ug sa tibuok mga katawhan nga imong gitubos. Patalingugi amahan ang mga pag-ampo nining imong katawhan nga niya karon sa imong atubangan. Dugtunga diha sa kadait ang tanan mong mga anak nga wala managiusa diha dinhi sa tibuok kalibutan. Mapaunguron padayuna sa imong gingarian ang imong mga igsuon nga nangamatay ug ang tanan nga imong mga higala nga mibiya ni ining kalibutan. Nagalaom kami nga dinha makatagamtam kami kanunay sa imong himaya nga wala naay katapusan. Ikaw nagahatag kanamo sa tanang butang, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Pinaagi kaniya uban kaniya o diha kaniya gihatag nga na kanimo makagagawom nga amahan diha sa kayusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. O karon mga igsuon maghiusa kita sa pagtawag sa Dios atong amahan. Amahan namo nga anak ka sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa mong mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo,
ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunua luwas sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Atagi kami sa kalinaw nining panahuna aron tinabangan sa imong kaluoy. Malikay kami kanunay sa sala ug may layo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Ginoong Jesucristo, nag-iyon ka sa imong mga apostoles ang kalinaw, ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw, ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kayusa. Ikaw nga buyog hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manaw sa kanin. Mga igsoon, ipakita ta ang timaan sa atong kayusahan ug panag-igsuunay. Mga igsuon, kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, tilawangay nga nagalawat kanimo, ang panipamulong mo lamang ang mamaayo. Act of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagtuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw samag ania kauban kanako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot na ako mahimulag kanimo. Amen. Magampo kita. Magpulos unta kanamo Ginoo ang kanunay namong pagkalawat pinaagi ni ini. Kami nga nagpuyo pa nining kalibutan nga lumalabay, matudluan unta nimo sa pagigugma sa mga butang nga langitnon ug tunhay. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanin.
Iduko ang inyong mga ulog, pangayuon ta ang panalangin sa Dios. Pinaagi sa lamdag sa pag-abot ni Kristo, santuson unta kamo sa Dios nga maluluyon ug punon sa iyang mga panalangin kay nagtuo man kamo sa unang pag-anhi sa iyang bugtong anak nga nagpaabot sa sunod niyang pag-anhi. Amen. Maglig-on siya kaninyo diha sa pagtuo ug maglipay kaninyo diha sa paglaom ug magpalampos kaninyo karon diha sa gugma. Aron inigbalik niya nga may mayaon kamo nga nalipay pag-ayo sa pag-abot sa atong manunubos nga nagpakatao mabulahan sa mga ganti sa kinabuhi nga walay katapusan. Ug ang panalangin sa makagagahom nga Dios, Amahan ug Anak ug Espiritu Santo mukunsad unta diha kaninyo ug magpabilin hangtod sa kahangturan. Mga igsuon na halad ng santos nga misa, lakaw kamo nga pupuno sa gugma o kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios. Blessed Sunday natong tanan.